mga bata na ngaon. Oh. Dara ginaling oh. Yan ay pansit oh. Oh. Di kayo. Kaon. Ato ka dito Ark ay. Ark. Ato ka dito. Na dia ka dia. Pida diri kay ngungo. Mga bata na ngaon. Na Inday ni kaon si Inday si Andre ni kaon nay bagong gilot painom na akong tambal na. Ha? Dahil lang. Pa. Ayaw, papalit na papa ko. Si Miras ngay nahutdan sa sudaan. Ha? Ano mo? Kay bata din, anak ko pakita ni TL lang ang pakita. Naghubo man siya. Nasuko niya ang bawal man ang bata nga maghubo. Tarong ba? Tarong. Tarong kaon. Kaon. Kuha be. Sepertinya, iya. Di mana rumah Pak Sek? Di mana? Di sekitaran dermaga Mas Bimo. Mas Mo. Saan yung ikaon Andre? Ark. Ngawe. Ayo ikut aku. Siapa lu tadi? Tarong lingkod Ark. Nego man na kaligo mo ha. Kasi Andre man na magligo. Mama, lego ko ma. Oh, ligo sa ka na. Ay, tangre. Gad. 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 Walk ko gad. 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 Walk ko gad. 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 Walk ko gad. Gad. Di mana istri saya? Gak tahu. Kau di mana istri Mas Bimo?